and it was Marky who did it. Rapolo Africana 4! Ika-5 batol karong gabi una! Klaro sa asol, sa buwa, yaw lang sa maribay! Abing shout out sa asol, sa buwa, busikong, dan salamat sa tanan natin karon. Shout out din ni Climax na Ganaga. Sa wala! Ikan kiyot! Make some noise for Jans! Jan's Day, shout out ko sa True, din Makalog, din Harmony Clippers, ni Raisin, din sa Fitted Barbers, Lance Tattoo, Gerald Tattoo, nila Kidjo, Nog Jan Sindra, Lax na sila tanan dira. Salamat sa iyang suporta. Sound to! Dipulog! Make some noise for Busy Man! Shout out to LG, BSK, Depolog City, Bisiman. Okay. Yeah, shoutouts para sa Kalurasan. Shoutout Shan. Managkwentos daw sa Busy Man, piling ako na Jans. Yo, 90 seconds, minata! Tulo ka, Judge! Round 1, Jans! Yo! Unang tungtong na ko sa Rapulo, lahi na ini nga chapter. Akong kontra sa FB, grabe ka hasler. Ti promote og sa nina, amura og Grand Slayer, ay sir! Abig na pildi ko sa finance, kay pang promo na ang after. Nakaingon ra ka og promo, kay na ay maday, sir, game! O nangagit ni Ban. Dire, gipangayo niya ni Busli. Wala ni natugti kay base niya magulpi. Una kaana mo sulti, sa maayo mo multi. Imong pagka maayo imulti. Ibara daw niya rak-rak, mura og kaso nga digamo, tigamo. Pero karon ni reklamo, kay kanako na diado, girak-rak di mo tanan, ingana ko ka maayo, gipagawas tanan barang pamatay para lang nako mo digamo. Ingana mo diga og linya mo, dili ka linyang winay buot, kay sulti niya ni Duslangs, ganaha ka mo champion, kisi ako lubot. Adto ko na ibong, anda maginubuhay para magpakita sa bisong, hili kay minubutay nga mura magjigong. Nagunsa mga diri sa pulo, nagpasaway ka, mga kontra ni mo diri, mga panuway na. Kung niatras ka ni CD, makapanaway ta. Kung ikaw ang princess kalulasan, aw pahuway na. Usahaw dili pagbisi, bisag asa lang kaligaw nga maabot, pero usahay makalagot kaysa dumual sa baligaw niya di ka daog. Di ka daog. Mao nang ay tuga-tuga, kay kung disidi og brown ka sa bara katigom, tanan nimong gipangatrasan na ay rason dili ka hilom. Ang baba dili matak kay dako kay kaog lipon. Napay pinaana, pasensya kay dul. Ari ra jud ko na pugos. Pasalamat ka niliyo nga iyaha kang gitubos. Bisag naa ka subos, bisag wala kay pulos. Ampo na lang daan sa pagpatay ko maglugos. Kaya kung bubabag sa imong mga linya nga mura pagkurus. Round 1, Busy Man! Selfie bars, bitch. Basic. Rangan game. Game! Pareho ta nga finalist. Apan dako nagkalahian. Baboy nakauglawas ang bagay nimo sa kangkungan. Want to puncher day ka do, pati ko nimo nga mahawngan. Si Rednack sa nipildi nimo ako, kaya ta mong idungan. Isa may mga nang-idol ani palog isang kamot. Wala? Na, isa. Puta idol ninyo ya galawan pang may buot. Buot-buot mga linya, puro tapaw mga tira kada siyas na ako nindot og angle like Totski sa Inesa. Di ba maayo ka sa inyo? Animal di ko mutuo. Kay kung maigo ka sa akong wala, manipak! Body bag Miguel Cotto! Puro ta na ay sungay pero di nilang pareho kung piling ni mo goat ka o lupigol ka sa toro! Organic ang lifestyle, ikaw guba. Kay dili ka maayo. Wala kayo kay duwa sa laing liga, pasabot ana, dili ka pang dayo. Nga mangutana ka sa atong gap, pailayo ra jud kaayo, di ko mapaso sa imong kainit kung imong dala, pang emoji ra nga kalayo. Di ba making line, selfie bars, maunay permini mo nga dala? Sa kabasa ni mo og baba dyan, sa kumis mo magpuga. Murag katol nga nagbaga, linyahan daw aning tanga.
Sige nimo selfie bat ng kamura. Banatan yun nimo bakit tala? Kamaomang kabay apan kuwangon ra kanako. Kung punchline lang ang hisgutan sa akong 4-5 ka maligo. Tilambas ta ni gisag-o. Nakadirekta ni sa imo. No mercy ko nga mo patay bisag ako pa kang amigo. No mercy ko nga mo patay bisag ako pa kang amigo. O amigo mi ani. Apan dila kaayo mi suod. Sa line up sa Abrigana, ikaw ray pinakaluod. Batch 1 ko sa BSK maong ayaw pag ginawod kay kung wa ko mag-CRBL sa una, wala si BSK nga kapela, kasarapolo nimo magpasulod. Kay may friendly battle mahitabo, labi nagpangalan na ako ang sugal. Kung binastusay lang og baralo pegon ka bisag gigal, sige idiga ang tanang, pusta nimo animal. Diyan sa ka busy man ko pero ibilin di ka makritikal. Yo! Yo! Gipildi daw ko ni Rednax. O, sa kong last nga inimi. Gipildi ko ni Rednax kay nangilad delivery. O, Rednax delivery nangilad. O. Game! Sabate! Game! Usa ba game? Sa batil, kusok kay mga hagad. Puro pistol ang dalaon niya iya panggipalatad. Sa batil daw iyang gipangagad. Kitaas daw ubayad niya free ray ihatag. Dili ka ang ngayon bayad niyo. Dapat ka isumbat pa. Siliyo walay gibayad pero gipatumba ka. Dugay na ka sa batil rap sa imong pagsulod wala pa mi. Sa imong pagawas puros bati walay lami. Kung ang batil rap tinut kinabuhi sige naguro kag pasumon. Kita ga batil na lang. Sige ra kag bukbukon. Karon ni sultis mga bagong nga imong karon ni sultis mga bago imong pangduklog dapog kay sa tanan di pangdapog ikay nabunog kalog. Unya sip-sip ni Bryce kay ganahan pa wakalog. Way sagol baka ang utok batak ang wakalog. Tagabulakaw dili tagabasak. Si Bryce tagabulakaw ano siya taga-adlaw na adtuon. Si Bryce taga-Bulacau, halos taga-adlaw na adtuon. Abi kang motoris ng brotherhood, ganahan ba kay gigsuon? Karon ni masukot kung unsa pay imong isulti sa kapugi pa idubli kay si Bryce di mo sugot, bisag pa kapin pa kaugrubli. Maria taga-Yusi, imong gikuha steam ako gas, ug sarap ako nasubay. Karon di pa sa kung kainit karon di pa steam ka sa gas nga mura ba og sumay. Nga ang bangaw pa nakaton, kanang dili pa man mo angkon. Ako ang gusto nimo nga adton kung ingani inyong giray sa sigurado ni nga kanon. Sigurado ni nga kanon. Sakto to imong tumong nga ikaw rin dadala sa kahig karon. Kaysa tanan na kung nakahig pa kung nakahig sumon ikaray kahig daon. Ikaw rin kahig daon. Kay kinahanglan pa kay ginsayo, masamdan ra ka diri gago, nga mura pagpirmisan to kay ni masamad nga di maayo. Ganto, bisiman! Wa ko no sa basakang Bulacau. Ate o, may naglalis ni Modo. Round 2 game! Yeah! Nakarapolo na town. Bisag ang chance sa wagidali. Nagihatagan ko og clown nga ang pormahan gikabuhi. Di ka bagay dirido. Sa BSK wa kay tuli kay kung puro buhat bangko imong linyahan pwede na ka nga mo uli. Kay kung puro buhat bangko imong linyahan pwede na ka nga mo uli. Boso sa man ni. Abi ba na og fighter? Boso sa man ni abi ba na og fighter? Oo, atay. Boso sa man ni abi ba na og fighter? Kato na lang untang gang nga kakulabo ni Pen Pluma sa Cypher. Jira man ko sa mga MC diri nga kanserapan di lang jud ko mahagit sa mga pormahan nga dancer. Kay kumubatil na ka side view. Unsa na? Kay kumubatil na ka side view. Unsa na? Stepping para bibo. Ayaw laging ahas sa battle rap kundi ka move on sa pang-imo. Dako na ka dance. Dako na ka dance. Uta masabtan po na nimo kay kung dugabon ti ka sa kilid masagkang ka na nimo. Nag-finalist ka. Nag-finalist ko. BSK ka. BSK sad ko. Maayo ka. Maayo sad ko kay kung naibulay og natog lawas dance, buang ikaw ra to.
Sedi versus Jan. Kita na kita. Sila. Para namo pildi ka ato. Pati pag yun nga mo deliver niya ang banat puros tinunto. Wak na gani imong berso, wak pag yun imong masag-o. Unya lang iglalis pag yun ni Sedi kung kisay ba nga nilang duha nga pareho raman mo ato. Mamukoy pagkay kung malain ka ayaw pagpiling gud ka swito. Dili na uso haya-haya kay ilubong teka diritso. Dili madahoy. Mga istorya nimong imbento ka maratisan nimo uy maong dili ka mo asenso. Duwa na yung GL, nagihay mong pakauwaw. Nagpinili nga mga joker pero sa GI ni kalabaw. Ayaw lagi og ipugos. Kung sa komedi di kahibaw, imong utok sa masamunggos kay kulutoon puro sabaw. Maong balik sa BSK. Sa ingon ani di pa ka ready. Literal na ka nga bugat, pero ang bara dili heavy. Simple ra akong pikabat ang linyahan o ni Demi, di ko si Tata og Jan Leo Jals. Pero kung masulti, sa Rapolo di pa ka pwede. Dipildi daw ko ni City, iyaha pa kong giyangasan. Napildi daw ko ni City, iyaha pa kong giyangasan. Ikaw wa ka napildi, pero imong giatrasan. Sulti niya, pariya mi finalist. Grabe kay kakakingkoy. Imong finalist, kingkoy, unya minggoy. Oh, nag-finalist ni. Mga kontra na ko gipang dapog. Imuha, walay daog. Game! Country game! Kaaway sila ni G-Crown. Ugiyahan ng giangkon. Nagpalaban siya ni Bryce. Inahadlok ang panggol. Marunong si Idol. Murag swerte sang sampol. Kaya giminti ng 7-7 aron dili marambol. Aron dili marambol. Sila ni G-Crown. Perti nilang suuda. Karong perti gubuta. Abing napildi ni sa finals. Nakiglalis na sa corona. Kaysa una. Bisag asa lang mga out. Sukad si G-Crown na ay na-find out. Pag umani mo finals sa CRBL, gipabalik ka og tryout. Maunang mga amigo nimo, maunang amigo nimo, daghan kay nalain. Maunang amigo nimo, daghan kay nalain. Kaysa dagkot asa sila kay maangin. Kay sa dakop daw part. Kay sa dakop daw part, dali ra kay mahalin kay ipaso-paso ang cart nga mura baga shopping. Mura. Unya aron ring no nagabida, mag-English pa sa liga. Bisaya pa kay kaniga, mura diskarte nimo ni Nika. Oh! Kung sa estudyante o piliyana, naikis ni Bahar, sayang ang BA sa pangalan o dili ka pasar. Nag-away na suyab, unya sa lain na diduwa, ingan nakakabuwa, abing napuno siya sa usa, maong iyahang giduwa. Iya, mong iya giduwa. Ha, mga... Mong iya giduwa, mga pilit mo nga diskarte, dili na nakaityas. Kuyaw pagkag maimpas, kung mamugos ka o babayi, mura na ka o grid naksa. Mura na ka. Katong bara, katong digram mo nga imong gibuhat, dili na maugkat. Bisag dili makalungat, kaya nag-punchline na digram mo, na dili pa jud bugat. Kay Bising Man versus Judge, tuo ka rin kumapildi, tuo ra na ni mo pisti. Kay bisag Bising Man si Judge, dili gihapon ni magsilbi. Kay kung nabitin mo atong finance, unya na ikis pa. Dugay na may nag-finance ni Bayway sa semis pa. Didiskarte ko loko ni Ika. Oo na ang ingon niya. Natural mo chato na ako kay di mo siya ganahan sa imuha. Huwag mo yung kay nato. Nire-pero ni Ika pero waka ila. Ano na? Country game! Siya di ay si Jans. A.K.A. Boy Ipikasin. Kaliwat niya si Loco. Si Loco. Katong guilty nga innocent. Kaliwat niya si Loco katong guilty nga innocent. Kaliwat niya si Loco katong guilty nga innocent.
O sa street farma imong nakatunan. Papa kag board ya element, brando sa t-shirt nga kinimbuang kuwang sa learning so educate. Kay dali ra kang mabali. Inipis imong sanga. Ako na mismo mo kulata para di ka kasaka. Higahinan di ka og oras. Bisag wa ko'y mapala karong nag-abot ta sa tap ikay itaga para bukon na nimbanga. Oh, anak ko tap, tagak, buak, banga, gets ra. Jira. Anyway, hindi ka kaya pasakitan sa pisikal. Pero sa lirikal ay ba imong mental health kay maguba? Siyan, paano yung pinakamaayo sa BSK? Ako masulti mauba? Kung na-crossfire pa ang duwa, tawag nila na ako imba double meaning kung muingon kong kara akong chat o sige tunla. BSK, CRBL, Rapolo. BSK, CRBL, Rapolo, taga Kayog Sprout. 5 kaliga ang naduwaan. Partida pa na dyan, walay labot sa gibalibaran. Amugero na ba kaayo? Real talk na nagago. Para ipamukha sa mong pila katuig na naaka sa BSK nga wala nyo kay ayo. Kay ni battle ko dire, dili para magpasikat. O ni battle ko dire para sampulan ning gakiat. Karon ako imong nakontra, makatilaw karon og sikad. Di jabu mahitabo dyan, sige pampalikon di kagila. Hunas makagkaalam, imong kabugo ray taob. Di daw mo gamit o galaman, pero ang naog niya sabog. Just to be si man, aw nako di ni kadaog sa kadaghang shots na kong giyatag. Mapass out ka sa kahubog. Humanani, migo ta. Pero karon dili lang sa laya kong ganahan nga mo kontra, Boss Leo. Imo ning sa laya kong ganahan nga mo kontra, imo ning sa akong tambag ni mo Jans. Sa BSK pabaid sa mo rakag nang-apply sa Rapolo, kadi balik og ka na polo niya ang punchline. After 1 month tawagan lang ka. Maong Jans, undang na lang. Ayaw na pag-apil-apil. Uyang na kayo kang buanga ka, maong dalirang makitil. Dalira kayo kang gision. Way gamit imong papel. Tira na ako meaningful, tawaga kong Aristotle. O Glass, hoy CD. Wa ko mo atras nimo. Kung wala ka daan ipasuwat ni Sean Edward, di ko mo back out nimo. Ingon anaon pag call out sa gulipog inantigo kay kung ganahan ka mag-battle ta i-PM si John Leo. Fuck you. You're on board, gay! Ari, binutagay ta! Bisiman! Jans, mabaga tumalik! Rapolo, Africana 4! Jans versus Bisiman! Yo, mabaga tumalik ba? Right solid. Judges decision 3-0 para kay Jans. Shout out kay Brown nga played ba para sa Kalunasa, Harmony, Petit Barber, si Ren Tato, din Lance Tato, True Kid John, J. Jansen, Brown, ba? Yeah! Judges. Ang giboto si Jans kay gidamay ko niya kaduha. Fuck you, Jans. Jans for the Bisiman. Ang moto si Jans, all 3 rounds lang. Sayang kung pag-Bisiman. Rapia po, daga mga starter mo, daga may mga punchline. 2-1, Jans. Yo, B-Wayne, Ambo, BSK. Giboto na ko si Jans. Ako lang gibasihan sa creativity nilang duha. So, mas lamang yun tanan si Jans kay mas detalye iyang creativity niya. Makuha sa mga tao, yung mga punchlines. Mora to. Jans.